Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaausab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaw ikaw, O Ginoo. Daghan sa iyang mga tinun-an nakadungog niini og miingon, lisod kayong dawaton kining pagtulun-ana kinsabay makasabot niini. Bisag way nagsulti kaniya, nahibalo sa Hesus nga nagbagulbol ang iyang mga tinun-an bahin niini. Busa giingna niya sila, nakapabugnaw ba kini sa inyong pagtuo? Pananglit, makita ninyo ang anak sa tao nga mukayab balik sa iyang gigikanan, mabugnaw balang gihapon kamo. Ang naghatag og kinabuhi mao ang Espiritu, dili kini mahimo sa tao. Ang mga pulong nga akong gisulti kaninyo Espiritu og kinabuhi, apan pipila kaninyo wala manuo. Nahibalo si Hesus sukad pa sa sinugdan kinsay dili motuo ug kinsay magbudhi kaniya. Og midugang siya sa pag-ingon, mao man gani nga gisultihan ko kamo nga walay makaari kanako gawas kon itugot kini sa amahan. Tungod niini daghan sa iyang mga tinun-an mibiya ug wala nagayod mukuyog kaniya. Busa miingon si Hesus sa napulog duha ka tinun-an, ug kamo mobiya ba usab kamo kanako? Si Simon Pedro mitubag kaniya, Ginoo, kinsa may among kapaingnan, anaa kanimo ang mga pulong nga naghatag og kinabuhing way katapusan. Nagatuo kami og nasayod nga ikaw mao ang balaan nga Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Si Hesus sa dihang dinhi pa siya sa kalibutan, naapay lawas, nanudlo siya, miagi pod siya nga porti niyang sikata, libuan ka mga tao ang magsigig kuyog-kuyog sunod-sunod niya nga di gyud mobiya. Pero pag-abot na sa panahon nga gitudlo na ni Kristo ang tinuod nga tumong nganong niya siya sa kalibutan, iyan ang giingnan, kinahanglan mukaon mo sa akong unod, muinom mo sa akong dugo. Ang dili mukaon og dili muinom sa akong lawas og dugo, way kinabuhi nga dayon. Naglibog na sila ani. Nya mura sila ni aksyon reklamo, gisigihan yung emphasize ni Kristo, ako ang pan nga naghatag og kinabuhi. Ang di mukaon ako, di mabuhi. Pastang lagutan nila siya, yati sa noon, di may mabuhi gwa ka. Namiya sila. Kamo, mutuo ba mo nga di mo mabuhi o gway Ginoo? Usara man kabuk ni tubag. Igi ko nabi atong Osbon, unsa man mo, mutuo ba mo nga di mo mabuhi kung way Ginoo? O gwa mo'y kwarta, mabuhi mo dili? Maayo. Hayman roy inyong mas giila nga manluluwas, ang Ginoo o ang kwarta? Kung wa kay bugas, unsa may imong hunahon-naon, Ginoo o kwarta? O masakit kag COVID, unsa may imong hunahon-naon, Ginoo o kwarta? Kwarta. Kung wa na kay kanaganing ikapayad sa eskwelahan, sa eskwela sa imong anak, unsa may imong hunahon-naon, Ginoo o kwarta? Sagara nato karon mamiya as Ginoo. Unsa may hunahuna, unsa may himuon? Mangitag kwarta. Mo nang di kasimba kay nangitag kwarta.
Hasta din sa simbahan ang pangayuos Ginoo, kwarta lang gyapon. Ang pari sad maligyag slat. Maligyag slat ang pari nya kamo sad di mamalit. Kay apikis kwarta. Mao day na ang hapit tanan karon gibasihan kwarta. Bisag kamo diha. Nanglitan kamong mga minyo. Bisag kamo ng mga gulang-gulang na musugot mo nga manganak pa mo og mga 5 ka buok gikan karon. Musugot dili. Oy, daghan kay dinhi di musugot ana. Oh, siya nayabag ka pa dir nga tiguang na nako, di ba? Og panakon jud kas Ginoo, pareha nila ni Isabel, nilang Sara, musugot dili. Labi na gyud og wa na kay trabaho kay senior na ka, ni retire na ka. Ana, gasalig lang kas imong pensyon nya. Tagaan pa jud kag 5 ka buok anak sa Ginoo. Asa man sugot dili. Sos, grabe kayo ng panahon. Ngano man, nga gihimo man sa kalibutan, kining mga balaod sama sa divorce, kining mga programa sama sa mga kaning artificial contraceptives, siging distribute anang mga pills, mga kondo, mga ayudi, siging promote anang ligation, vasectomy. Nganong gitudlo na? Tungod kay kun mudaghan kuno tag maayo, wa natay makaon. Ma-overpopulated na ta. Kanus aman ta mahimong overpopulated? Ang ilang gisukod mao ang gidaghanon sa pagkaon og ang mukaon. Overpopulated na na. Kung magsubra ang gakaon, nya jutay ra ang kanunon. Ana. Ang mutog di nila gibase ang gidaghanon sa tao nga mukaon og ang gidaghanos pagkaon. Kay dinhi lang sa atong nakita dinhi sa liluan, jutay bang pagkaon o daghan? Gikan diha nang iskina, di na gud ta hapit kaagi. Karon hapit na gud, di na ta kaagi diha. Tungod anang daghan kay gipanindang pagkaon. Ngadto subay ngadto padong yati, ngarilipot bahak, ngadto padong konsolasyon, ngarililuan, perting daghan ng pagkaon, mabikiri man, mga bugas man, perting daghana, nganong galisod man tas pagkaon. Kay di ka makakaon ana mga butanga kunwa kay kwarta. Mauna, wa ta maglisod sa pagkaon, naglisod ta sa atong gugma. Kay ang pagkaon og ipaambit pa lang na way kwartahay sa ngalan sa Ginoo, sinunod ang pulong sa Ginoo nga nag-ingon, paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma ninyo, buhi unta tang tanan, wa untay maglisod sa pagkaon. Mao na niingon si Kristo, ang akong pulong mao ang naghatag og kinabuhi. Niingon sa si San Pedro, ikaw ang nagdala, ikaw ang pulong, anaa kanimo ang pulong nga naghatag og kinabuhi. Kay daghan kayo ron nga mga dato apan nangamatay kay wa na magsunod sa pulong sa Ginoo. Ang uban naghikog, ang uban nakubid, ang uban karon nagdepresyon. Pangita mog tawo nga nagsunod sa pulong sa Ginoo nga nagdepresyon. Na in kanam lagi madre pa dir nga nagdepresyon, nasay pare nga nagdepresyon, awa na magsunod sa pulong sa Ginoo. Ang gisunod ana ang pulong sa tao. Giingna na imong tupad. Ingna na imong tupad ba? Lingi ba? Ingna bati kag naong. Sige, ingna. Kana ba imong tupad? Na bati kag naong. Dili gani masuko pasabot ana nagsunod na sa pulong sa Ginoo. Pero masuko gani, mituo na sa imong pulong. Unya maglagot na siya, nganong imong nganlan o batig naong. Nga nasa mga tao karon nga dali kayong ulo-uluhan. Yan, guwapa kay kas imong gisulob. Mingon sa, bitaw no, guwapa de ko ani. Siya, tagpila man na siya. Ay, dito na ko gipalit na sa Rustanso eh. Siya, tagpila man na siya. Ay, mantinilang ko ning 10,000. Siya, hala ka guwapa, gini mo. Ay, kagwapa.
Ah. Di gud tinuod gud. Mutuo rasad. Hala, binaning gawali, dali kini ulu-uluhan eh. Pila na rin edad ni mo pa din eh. 58 in siya. Mura lagi kaya pong kaog 18. Kana, kung magsunod ko pulong sa tao, pero magsunod ko pulong sa Ginoo, di kong tuwa na eh. Kung sa may akong tuhuan, nga ako, naong larawan o kasamahan sa Ginoo, dili ko bati, pirmi kong nindot. Way batig naong, pulos tag gwapo o gwapa tungod kay larawan o kasamahan sa Ginoo. Kana kung di ata magsunod sa pulong sa Ginoo, lahi maguning pulong sa tao. Ang bati kana mang piangag ilong. Nya ang taas og ilong nindot kuno. Gwapa. Muna uban hala inat anang ilong. Tapos una na apil sa kuana inat sa kong sa kong ilong. Nasunggo na lang akong ilong, wa gyud mo taas. Pero karon kumbinsido na gyud ko nga basta magsunod lang tas pulong sa Ginoo, pulos gyud ta nindot og naong gwapo o gwapa basta nagsunod. Oh. Tuo dili. Yan nagsunod mo sa pulong sa Ginoo. Nagsunod wa. Oh, wala. Yeah, ato kanong testingan. Diri sa unang pagbasa niingon si Josue, kinsa may inyong simbahon? Ang mga Dios-Dios ani mga tao dinhi o ang atong Dios? Kami ug ang akong pamilya magsimba sa atong Dios. Sa inyo rong balay, kinsay inyong isip pamilya? Wa mo magsigig simba anang cellphone, kanang TV? Sige mo rosaryo? Dako ba ang inyong altar? Magsige ba mo gluhod at tubangan na ninyong altar? Isip pamilya? Kinsa dinhi ang naghimo ana? Taas kamot. Isip pamilya ha? Dili individual. Kay mo may gingong Josue, isip pamilya. Ako ug ang akong pamilya magsimba sa Ginoo. Dili ana mga Dios-Dios. Unsa man ang mga Dios-Dios? Idolatry. Kana bang ato bang mga chosen nga mga makalipay kunuhay nato? Nya karon ang pinaka-idol ginato kana mag yung cellphone, kana mag yung internet. Hapitan na naman tutok diha. Dugay kay mga tug siging simba ana. Sayo kay mo mata kana lang yapoy hikapon. Ang banag asawa ang itupad diri sa ilang pida ka suod yung kay nila ang cellphone. Nya lagyo kayo sa iyang bana, butangan pag unlan. Pero ang cellphone sikit kayo, inig-vibrate, takili dayon, ana dayon. Nganong ingon ana man ka kana na imong Ginoo? Mao na sa ikaduhang pagbasa ang kasuod sa bana ug asawa gi-emphasize ni San Pablo. Unsaon man aron masuod gyud mo maayo nya magpuno magpuyo mo sa pulong sa Ginoo. Matud pang San Pablo, mga asawa tahura og sunda ang inyong bana. Tahura og sunda og imo nang yaw-yawan nagtahod pa ka. Da. Unya kamong mga bana, higugma ang inyong asawa og pagpakamatay kamo para nila. Ay mo pagpakamatay anang inom, ay mo pagpakamatay anang sugal, ay mo pagpakamatay anang siging adto anang mga muryo-muryo. Pagpakamatay mo para ng inyong asawa. So, ang pagtahod o pagsunod o ang pagpakamatay, gipuy-an ba ni sa inyong pamilya? Nahilong. Way gitudlo diri paras pare. Ang pare mao ang bana sa simbahan. Bana sa simbahan ang pare. Kamo ang akong asawa. Isip simbahan, mga katawhan sa Dios. Unsa man, mutahod mo nako? Musunod mo nako? Pamalit mo og slat. Atong tuko. Atong tukoron ang kapilinha di Fatima. Mao ni ron ang mando sa atong amahan usab bana sa Archdiocese sa Sugbo, Archbishop Palma, pinaagi sa iyang right hand nga si Monsignor Robin Labajo, mamalitag slots nga tag 1,000 isip atong birthday gift sa atong inahan nga langitnon ang mahal nga Birhen Maria.
tukuro nato ang iyang kapilya nga replika sa kapilya didto sa Portugal, diin siya nagpakita didto sa Cuba de area. Naaro nato tukuron sa Takop, ambot na San Remigio or Lambusan, wako kakuan sa iyang barangay, pero sa dako nga lungsod sakop sa San Remigio. O na, atong tukuron. Daghanang nitabang ani kay naminaw sa pulong sa Ginoo. Sa pagkakaron nakahali na taog 2,455 kaslots. Oh. Salamat sa Ginoo. Pero naapay available nga 27,045 slots. Mopalit mo dili. Kana mo na tinuod nga nagsunod sa pulong sa Ginoo. Ingkaw nya kanang amo igpapalit og bugas, ayaw na mo palitan ang bugas kay dili na makabuhi ninyo. Palit mo aning niyang slot. Kay mao ni makabuhi. Giubo naman gani ang namaligya. Tinuod ba o dili? Tinuod. Unsa man pagpalit? Sayon ra kayo. Aron makapalit mo 1,000 kutob sa September 8 kay ato man ning birthday gift ni Mama Mary. Sayon ra jud kayo. Ang inyong gikaon matag adlaw minusi. Minusi lang ba? Wa na kinahanglan mangita pa mo kwarta. Kanang inyong gikaon matag adlaw minusi. Sundan ninyo si Saint John Mary Vianney, ang among patron mga pare. Unsa may gibuhat ni Saint John, kausara siya mukaon sa usa ka adlaw, 1 boiled potato. Sundan na ninyo kamo mga way kwarta. Bali lang og mga duha ka semana. Sa ato pa 14 days. 1 boiled potato. Nya kadtong budget ninyo sa pagkaon matag adlaw sa inyong kaniadtong gi-budget, tiguma to siya. Nya ang resulta human sa duha ka semana, ihatag to din eh. Abot lagi. Pila may budget ninyo kada adlaw be? Sa kaon, 50, dili. Abot siguro 100. 100. Sa tulo na nakakaunan, 100. No? Sobra? Ibutang tala, 100. Tulo ka kaunan. I-divide na nimo, tag 30 kada kaon nimo, labing minus. Kausa na lang kamukaon, di na kay 70 kada adlaw. Nya i-times na siya 10. Pila na? 700. Nya 14 man kaadlaw ang duha ka semana. So punan pa na nimo og upat ka 70. 200. Pila man? 280. 20 na lay kuwang. Ipakapin ang kanang imong pagsakay og motor. Ilakaw lang nimo. Di kompleto 1,000 humadok semana. Ni slim pa ka, na detox pa ka, wag tang imong kolesterol, wag tang pang COVID. Nabalaan pag yun ka. Nya wa kay additional expenses. Nya naanad naman ka ana pag human nimo donate sa kapilinha, naanad naman kag usa ka kaon nya daghang tubig imong imnon. Imong itudlo sa imong pamilya, isip inyong pagsimbas Ginoo. Nya ang sobra ato inyo na lang i-savings. Di ba? Matag-usan niyo maka-savings mo 50 kada adlaw, di man mo mamatay ana. Human sa usa ka tuig ninyong savings, 5 mo kabuk membros pamilya, tag 50, sa ato pa 250 kada adlaw inyong ma-save. Nya kuhaon ang duwa sa computer, kanang sige o kana ganing inom, kanang mga soft drinks kuhaon na ninyo kay naanad lagi nga i-savings. Mag 300 inyong adlaw sa inyong pamilya. Pobre mo kaayo, inyong atop busluton. 300 adlaw ninyo. Nya siging ampos Ginoo kay naanad lagi nga nagdebosyon as mahal nga birhen. After 365 days, pila may abuton anang 300? 300 times 365 days. Kamu bahala mo dia. Unya, magsige mamog ampos mahal nga birhen, protektahan sad mo niya against sa COVID o sa mga sakit nga grabe. So dili sad mo ma sakit.
sa mga disgrasya o sa mga yawanon nga mga impluensya, di sad mo magkaaway-away. Muna ang atong title aning atong slot, Mother Mary's Healing and Deliverance. Kining atong mga bisyo karon mao nay nakapadako sa atong expenses, kining atong pagka-materialistic, kinahanglan tang i-healed ani, i-deliverance ta aning evil of materialism, evil of vices. Ihatag na ninyong aris kapilin ha. Nya maanad gani 3,365 times 300 na day cellphone. Di mo kamao. Usa ka tuig mailisan na ninyo inyong balay. Nya inyo dayong i-prolong ang inyong discipline niining maong pamaagi 10 years makapalit na mog house and lot of your own. Nya magkahiusa pa mog mayo kay sige rosaryo nya maghigugmaay magpasayloay kamaong mo disiplinas kaugalingon dili pa na mabuntis ng imong anak nga babay kay ngano man protektahan sa na ni Mama Mary sa iyang virginity. Ang imo sang anak nga lalaki di sa na magsigig panukhang kay ang bana ni Mama Mary si Saint Joseph mo protektar sad sa iyang mga laway o mga yawanon nga mga hunahuna. Deliverance. Di ba? Maghatag og kinabuhi. Uy, tubag mo nangahilo manggod mo. Sige, dihaan ang cellphone spend, dihaan ang TV, kanang nagkiay-kiay daga TikTok nga magsigig ubo-ubo. Kita ra ba sa kuno usahay? Magsigig nga na anak. Kana mo sige patanaw ang imong mga anak. Kana mga porn nga naa diha sa internet, kana mo ipatanaw. Hurot ginatanan ninyong kwarta. Way kwartang available ana kanang bisyuha. Hurot pa, guba pa ang moralidad, guba pa ang spirituality, guba pa ang atong relasyon. Nga diri disiplinaha. Makadonate lagi mo September 8, hurot na ni. Wa ginituon ninyo, sige lang. Gina, nindog na ta. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit og sayuta ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo gianak ni Maria nga Birhen gisakit sa sugo ni Poncio Pilato gilansang sa krus namatay ug gilubong mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw nabanhaw mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Ikadito mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, si Kristo nagdala kanato sa pulong sa kinabuhing way katapusan. Kita nga mituo niini, malaumon nga mudangop sa Dios diha sa atong mapaubsanon nga pag-ingon, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Alang sa atong Santo Papa, aron adunay panagsabot-sabot tali kaniya ug sa iyang mga katawhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang kanilang magbabalaod, nga magtahod ug magpauswag sila sa mga katungod sa pamilya, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga masakiton nga natapta ni ining COVID-19, nga makabaton na ug hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay ug grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumut, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo.
Amahan dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa mga nangamatay nga tagaan sila og kinabuhi ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Amahan, ang imong anak mao ang pulong sa kinabuhi. Wala kami laing kadangpan gawas kaniya. Busa dawata ang among mga pangamuyo nga among gituboy pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen.